Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabang ko sa katak ng tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, magiguban kaninyo sulod sa usakatak na nga mga paghatod sa kamatuoran, mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master padayon usab ang among pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining maong tulumanon padayon nga inyong mapatulinghugan dinhi ning maong simbahan sa RPN DXKD Teleregio Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Makita usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5. O live usab mga kaigsunan ang programa sa Facebook. Ikiin lang o i-type lang sa Facebook RPN DXKD Cagayan de Oro City, masudong na ninyo ang among programa. Makita usab sa YouTube mga kaigsunan ang programa sa pagtulunan sa PBCM. Og dinhi usab ning maong simbahan sa RPN DXKD dipulog mabati usab ang programa matagadlang Domingo alas 6 kita magsugod og matapos alas 7 ang tagnas kagabion matagadlang Domingo mga kaigsunan. Sa gihapon live sa Facebook ang atong programa og makita sa YouTube. Og dinhi usab ning simbahan sa RPN DXDR dipulog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa Kaudtuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu alas o sa DYRR radyo natin alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa Kapunon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa Kapunon. Dinhi sa Bayogan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang tagna sa Kaudtuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa Kapunon. Dinhi usab sa DXRC Radio Komando dinhi sa Valencia alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa Arimin Diximbi alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia City sa samang oras. Dinhi sa Manolo Fortins Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR launa ngadto sa launa media ang tagna sa kahaponon ug dinhi sa DXMM FM sa Calamba Misamis Oriental alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa DXRI Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Cabosis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat Radio, Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang tagna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Yatong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. Og dili na to pagkalimtan ang mga pagmanimbaya sa mga kaigsunan labi na nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America. Nila ni atong mga kaigsunan ni Sister TC Kulihat dinhi sa Blackport, New York nagasudong kanato. Og ingon man ni Sister TC or Lily Kulihat Peterson
ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma, og dinhi usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, ni Miguel Hermias, ni Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasundong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Verano and family, ug usab atong igsoon Engineer Brother Derwin Mangalos, ingon man atong igsoon Dinis Claveria, Brother Froilan ug Gina Pacturanan Mangalos, ingon man ang atong igsoon Dinis Sabara Upol Misamis Oriental, Brother Cristel and Angeli Mangalos Carion. Tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound, kauban nga ministro Brother Hermenis Macarayo. Atong igsoon Dinis Taguluan Misamis Oriental, Brother Jiri Idkila ug sa imong pamilya. Kamong tanan karon nga nagapatilingog labi na sa mga higala nga mga salesman nga nagapaminaw usab ug nagasudong sa atong programa, kalaki pa mo sa among gipanimbaya. Ug ingon man ato sa timbayaon ang President of Farmers Association of Sitio Mandangisya o Aperasan Misamis Oriental nga nagapaminaw ug nagasudong usab sa atong programa si Brother Limuel Remisilia uban sa iyang pamilya. O karon sa pagpadayon nihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kaubang ebanghelista o ministro. O kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini karon iyong igsoon Brother Robert Consad nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug mga kaigsunan? Kini usab si Brother Ronald Kanyaman, katambayayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod diha kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Dibs Rizaba, makigkauban kaninyo kini atong tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. Ug karon sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban partong ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebreco nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. Ug ako lang magpangamusta nila ni Susimo Telebreco, kang Danilo Telebreco, kang Jonis Stupia, o kang Barnabe Telebreco, o inyo pong igsoon Brother Rene Telebreco nga managsuporta sa DYWR Jonathan FM sa Botong Pinamongan, Cebu. Ako lang magpangamusta sa tanan ng mga kaigsunan nga nagsuporta ning atong programa mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O nini karong gina makiglaan o pagsunan ako kung ibalik sa kauban ng ministro. Ninangigaw na Brad Rini, Brad Eber, Brad Robert, Brad Ronald, dili na ito gihapon makauban ng atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kayo na sa importante gihapon nga giasikaso. Basta kita lang magitasan din para pagpadayon sa atong programa. O ninangigaw na ang atong pagkahisgutan, mao ang padayon nga pagtubag sa mga kulukabildo nga natigayon, tali kanato nga mga ministro sa PBCM og dining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. Ang ato kinahanglan nga atong hatagan pagtubag ang mga gibuhian niya nga mga binuang nga mga atake dinhi sa pagtulunan sa PBCM. Ngano nga mingon mig binuang tungod ang sistema na ni Pastor Bindilio mga higalag mga kaigsunan wala na mahisibo sa sumbanan sa husto nga mga pagtuki sa kamatuoran. Una-una to bradiber sa Biblia kung magisgot og pagtubag bisan pa gani ang buang gipahayag ba sa Biblia bradiber nga kung bisan pagbuang ang nagahimo sa mga pagpangutana o mga pangatake, kinahanglan ba nga ato gyapong hatagan sa pagtubag bradiber bisan kini o sa kabuang? Oo, ato gintubagon brado na atong pagapribahan dinhi sa ilang Biblia kining SDE nga Biblia dinhi sa Proverbio 26 bersikulo 5 nagaingon. Tubaga ang usa ka buang, sumala sa iyang binuang. Tingali unya siya mahimong manggialamon sa iyang kaugalingong paghuna-huna. Busa matinaw nga aduna giyo di ay pagtubag sa buang. Pero naman Brad Rini kung muhimo man kita sa pagtubag sa buang, ang ato bang pagtubag sa buang kana bang atong baslan siya iyang binuang Brad Rini sumala sa Biblia? Dili gyud Brother Rene. Dinhi sa
SD Bible sa Proverbio Kapitulo 26 versikulo 4 nagaingon, ayaw gayud pagtubaga ang usa ka buwang sumala siyang binuang, tingali unya ikaw masama usab kaniya. Busa kung doon na may pagtubag sa buang mahigalag mga kaigsunan, ang pagtubag nga dili pariho sa binuang nga pagtubag kung unsa may gipangutana. Buti pasabot kung ang naghimo og kabuang nga among gitubag kung pananglitan ni ingon, diri kanamo labi na sa among magtutudlo nga ang dagway sa among magtutudlo murag kwaknit, dili na mo baslan nga ang namulong niini amo pong ingnon nga murag kwaknit. So naa sa Biblia nga tubagon ang usa ka buang ang katuyuan kay haron siya mahimong manggialamon sa iyang kagulingong pangunahuna, pero dili ang pagtubag nga binuangon nato sa sistema sa pagtubag. Karon ang pangutana Brad Robert sa Biblia, kun aduna may pagtubag sa buang nga ang paagi sa pagtubag sa buang dili nga binuang ang paagi, unsa ba di ay ang paagi sa pagtubag ug unsa ang isulti pagka katawhan ta sa Dios kun manubag ta labi na kun buang ang atong tubagon. Aniya ba doon akong pagabasahon dinhi sa Kolosas kapitulo 4 versikulo 6. Ang Biblia nga akong pagabasahon kining Kristohanong katilingban ingon nini ang nakapahayag. Ang inyong panagsultihay magmahigalaon unta inubanan sa kaigmat, makahibaw unta mong musulti sa tanan labing maayo sa labing maayo nga paagi. Busa ang pamaagi di mga kaigsunan kung doon na may pagtubag sa usa ka buang, kinahanglan nga ang pagtubag matud pa nga pinaagi sa pagsulti sa tanan nga mga labing maayo nga pamaagi. So dili lugar nga mutubag tag binuang ang iyang gipangutana basta natug binuang. Wala gidili sa Biblia ang pagtubag sa buang basta ang pagtubag dili binuang. Ang sistema nga gipahayag sa Biblia kung musulti ta pinagi sa mga pagtubag kinahanglan ipasulti sa labing maayo nga pamaagi. Karon Brad Ronald, kung ipasulti man sa labing maayo nga paagi ang pagtubag unsa pa gihatag sa Biblia nga himuon sa katawan sa Dios kun siya muhimo man sa mga pagtubag labi na ang iyang gitubag usa ka buang. Ani Brad Rod, akong puriban ako gapong pagabasahon sa maura gihapon nga sitas, pero ang akong pagabasahon kini namang ang maayong balita Biblia. Sa Kolosas ra gihapon kapitulo 4 versikulo 6 ingon ini ang atong mabasa. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot o makapadasig aron makatubag kamo sa husto sa pangutana kaninyo. Busa gawas nga ug mutubag kinahanglan nga ang pagsulti labing maayo nga pamaagi ug ang pagsulti kinahanglan makapahimuot ug makapasabot pag-ayo sa imong gitubag. Hain pa ang dugang pagpahayag sa Biblia, Brad Deber, nga gawas nga kung manubag kita sa usa ka buang nga atong buhaton pagsulti sa labing maayo nga paagi ug makapahimuot ug makapasabot gyud nga mga pamaagi ang buhaton. Hain pa ang giulagway sa Biblia nga pagabuhaton sa paagi sa pagtubag. Mga madanihon ra doon og tinimplahan og asin. Ug apribahan dinhi sila mo galing mong Biblia. SDA nga Biblia dinhi gyapon Kolosas 4 versikulo 6 nagaingon, himua nga kanunay madanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Busa gidugang ni apostol nga si Pablo, lain nga bersyon ang gigamit nato nga pagpahayag sa balaang kasulatan mga higalag mga kaigsunan sa paagi sa pagtubag pagkakatawan kita sa Dios. Kung buang imong tubagon dili nimo tumpangan sa binuang nga pagtubag kundi ipaagi sa labing maayo. Unya, kinahanglan nga ang pagsulti, makapahimot ug makapasabot nga sa pagpahayag ni Pablo, ingon nga gitimplahan og asin ang imong pagsulti. Sa ato pa, kung gitimplahan og asin, mamanay mo hatag og kalami kung sa pagkaon pa. Pero sa istorya, gingon nga kung naitimplag asin ang imong istorya, sa ato pa, madanihon ug makapasabot ug kanagingon maayo nga paagi sa pagtubag. Sa ato pa, ang mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nagtuman ining
making guidelines nga gipahayag sa Biblia. Wala kanamo ang mga pagtumo-tumo, wala kanamo ang mga pagbinakak, mga pagbinutbot o unsa man nga mga pamaagi sa pagpamahayag kun kami mutubag. Ngano nga wala mi mubuhat pod sa mga pagtumo-tumo. Tungod kay nasayod kami mga kaigsuonan sa pagtudlo ni Master diri kanamo nga ang pagtumo-tumo sa imong isig ka tawo dili kana makahatag og kaayuhan sa tawo. Hinunoa mao kanay makabanlod kaniya ngadto sa kalaglagan. Gani Brad Deber, Brad Rini, Brad Robert ug Brad Ronald kining kakontra nato sa doktrina nga mao si Mitchell Bindilio nagpahayag usab nga kun ang usa ka tawo labi nagnay katungdanan sa simbahan, pastor, ministro or magwawali siya, kung maghimog tumutumo dili maluwas, hinunoon mapunta siya sa kalaglagan. Aron sa pagpuriba atong paminawon ang pahayag nining pastor sa Sabadista nga matod pa niya pagka magtumutumo kalaglagan gyud ang paingnan. Ni atong paminawan. Okay, matinaw kaayo mga higalag mga kaigsuonan atong nadunggan ang pahayag ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabadista. Dili idea labi nag-leader ka sa usa ka simbahan kung maghimo ka sa pagpamulong nga tumutumo, dili gayud maluwas sinunua makaangkon gayud og kalaglagan. Karon ang pangutana naman, kinikha si Pastor Bindilio madisgawas ka siya sa kalaglagan? Wala ka siya gihimong mga pagtumo-tumo haron nga dili siya malaglag? Atong paminawan kung unsa ba ang dugang nga mga gibuhian niining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio, kung siya ba dili ba maunay sa iyang gipahayag nga ang mga magtumo-tumo makaangkon og kalaglagan. Atong paminawan. Matay na ba na? Wala ko nakabuta na nga. Ngari kong Mindanao na perfect pa na. Kailangan kayo di paminawan ng mundo ko. Ang ilang Espiritu Santo sa patindog na nadugay naman ng yasin. Ano ba tayo? Hello, Brad. May gabi. May gabi. Brad ba? Kaya bang ilang Christian kanina, namina po sa Brad. Kaya dito ang Kristo pagkaka nga sa langit, mapuli ang manalaban. Kaya mga Espiritu Santo, manalaban. Ang pangutana, kaya ilang Espiritu Santo, ito ang kriterio, kalatiran sa pagpanlaban na nakat. Actually, wala tayo nilang ginubog. Inaras ilang templo karon, sila nag-impresat. Sila na ibulan. Sila nag-impresat. Sila na ibulan. Atong nabati, mga higalag, mga kaigsuonan, ang pahayag ni Mitchell Bindilio sa atong gipangutana, kini ba siya'y madisgawas sa kalaglagan? Ang tubag dili, nganuman. Pag-ingon niya nga pagka magtumutumo, malaglag, ang iyang gibuhat, matod pa niya, ang amo daw magtutudlo, amo daw giasin o amo daw gibulan. Usa ka matang sa pagtumo-tumo, mga higalag, mga kaigsuonan, nga ang paingnan sa magtumo-tumo, ngadto sa kalaglagan. Di walay kaluwasan. Di ko ang pastor sa Sabadista malaglag, ang mga sumusunod ba nga mga membro maluwas? Dako kayong imposible ka na nga inyong gisunod malaglag niya kamo mo'y maluwas. Ang klaro, kung malaglag ang inyong gisunod, kamo usab nga nagsunod, malaglag usab. So klaro nga atong nabati, nga matod pa diya, matod pa nimo Mitchell Bindilio, among magtutudlo, among giasin og among gibulad. Usa ka dakong pagtumo-tumo ang gibuhat mo, nga mo'y modala nimo ngadtos pagkalaglag. Karon ni depensa siya niini, Brad Rene, Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald. Kini atong pagpabati niini kay mao nang kuno ni atong gisaligan nga depensa. Unya ang iyang pagdepensa kini kunong paghingalan niya o pagbuhi niya og tumo-tumo nga istorya nga atong magtutudlo, atong giasin og gibulad. Kana kuno'y pagdepensa kay kana synonymous kuno na o synonymous kuno kana sa pag-preserve og lawas or patay. Atong paminawan ng iyang mga pamahayag. Ano ang ilan na lamang depensa karon katubang giasin o ginamos o gigamos o
Og imong tan-aw na mga kaigsunan, that is kuan na siya kanang synonymous ba? Kuan na siya kanang synonymous ba? Nga ang ato ni pasabot ang thoughts ba? Nga ilang gipreserbar ang patayng lawas sa ilang giilang nga Dios. Ilang gipreserbar. O niya, ang ilan na lamang depensa karon katubang giasin og ginamos o gigamos. Og imong tan-aw na mga kaigsunan, that is kuan na siya kanang synonymous ba? Kuan na siya kanang synonymous ba? Nga ang ato ni pasabot ang thoughts ba? Nga ilang gipreserbar ang patayng lawas sa ilang giilang nga Dios. Okay? Atong nabati, dili ni kami nagdepensa. Ikaw mo'y nagdepensa sa imong kagulingon, kay ikaw mo'y namuhi og tumo-tumo nga giasin ang among magtutudlo og among gibulad nga wa na mo buhata. Unya ang iyang kuan brethren ni, ang iyang rason brother Robert ug brother Ronald nga synonymous kuno kining pag-asin og pagbulad sa pagpreserbar sa lawas. Agoy, makaingon man siguro kami or basi sa wala pa ikaw mapastor Bindilyo, basig niagi kas pagka-embalmer. Unya sa imong pagka-embalmer kung mo preserve day kag patayng lawas, imong asinon og imong ibulad. Tarong kag utok do. Nganong ningon miniana nga tarong kag utok? Kay dili mo sumada ang imong pagingon nga synonymous ang preserve sa lawas nga imong asinon og imong ibulad. Kay kanang asin og pagbulad wala na sa tao, tuwa na sa isda o sa mga karne, dili sa lawas sa tao. Munang ningon ko basig niagi kag pagka-embalmer sa nagwa pa ka nahimong pastor. Unya sa imong pagka-embalmer kung mo preserve kag lawas sa tao kung mamatay, imong iasin og imong ibulad. Kuyaw kay di imong mga membro sa Sabadista kung kini si Bindilyo moy mo preserve og lawas nga patay kay iya diyang asinon og iyang ibulad. Brother, ato lang susyon unsa may gihatag nga definition sa synonym nga matud pa ni Bindilyo. Ang thought ba sa asin og bulad synonimo sa pag-preserve unsa may gihatag nga kahulugan sa synonym? Sino katong synonymous nga gilitok ni Pastor Bindilyo Bradron gikan to sa word nga synonym. O natay referensya English to Visayan Dictionary. Mo kini ang gihatag kapulong parehas kung susama og kahulugan. Okay, so synonymous para niya pero dili gyud ma-apply na sa lawas nga imong ialid, imong iasin og imong ibulad. Tanawa ra nga pagka tulibagbag ni mga klase sa pagkapastor niya mayong kag ang depensa nila sa mga ministros PBCM kini kung asin og bulad. Oy, ikaw man ni depensa ngano uwaw man gud kayo ng imong gibuhat nga naghimo kag tumo-tumo dinhi sa lawas among magtutudlo nga wa na mo buhata. O nga kinagtumo-tumo ka, tuwa ka paingos imperno, laglag ka, ikaw ray nasyat sa kabo, ikaw ray naunay sa imong gisulti. Nakaron, aron sa pagprueba, nga kining tawhana grabe gyud nga pagtumo-tumo, atong ibabati, mga higalag mga kaigsonan, ang usa ka testimony sa dili membro sa PBCM, kini, certified gini, nga KBP member, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, dili aning kang Bindilyo nga nagpasigor nga siya, switos balaod, o niya accredited nga KBP, pero naman ang nanggawas nga mga pamulong sa iyang bakba, puros mga kapa-kapa broadcast pataka. Atong puribahan nga nasayop ka sa imong pagingon nga giasin og gibulad kay mismo among hulaman ang tingog ni broadcaster Jaw gumapak sa pagkakita niya sa pagkasudong niya sa lawas among magtutudlo, siya mismo nagingon nga among magtutudlo wala gibalsamar sa ato pa wala gipreserve. Basta sayop ang imong terminong gigamit, among gi-preserve, among giasin og among gibulad. Sus, kanang utok mo ba? Tulibagbag kang dako nga klase sa pagkapastor lagi na. Atong paminawan ang pamahayag ni Jaw Gumapa. Lungsod sa Misamis Oriental, pwede man dyan niya kung na kagahapon, banda pa sa PBCM kulang, niunto ang dakong kalayo din mismo sa maong barangay, o bilitan basa-basta nga sunog na diman dyan, kumikan kay Akusaka, balaan nga balay na simbahan sa ato ang mga membro sa PBCM, o yun nasunog para diman dyan, nga natupot kini niyatong 1967, binagi ni Master Tomas Dagoc Eugenio ang maong iningiyahang na relihiyon na gimugna o may kuyanap kini sa pulo sa Mindanao, Visayas o Luzon. So dagdagan na ang mga membro dinhigan pa din at mismo sa maong kining barangay sa Tinor Republic. Kinita
na lang nagiman dyan, si duha ka istorya ni. Ako sa istoryahan ang bahin sa investigasyon, kay nahilo magiging pinilikaw na ito ng mga tagna ba, na kini mahitabo po, kini ang kapulong, mahitabo susama sa mahitabo karon kung natin si Biblia, na muabot ang time na nasod, suhod bakit-suhod, buko, lino, tanan-tanan ng mga kasakit na hitabo kung nakapatik na sa Biblia rin dyan. Pero biniyo na ta, kay taghatong lawa, nasunog na din ang kini nga mao nga dako kayo nga amasyon, adin mismo sa mao nga area, para di man dyan nga ikakubang kini, ang nagpabiling nga gawas na wala madugta, wala ibasamar, di man dyan, kung paghihapon hanggang karon, likanti, nagbunubo na siya na ampingin ninyo ang akong lawas. So na rin man dyan nga taliwala nga nipulpo na kung adunay mga mahal na mga butang, nga ay mga butang nga mga sakyanan, pero wala na nagnaw na kung isipin ang lawas ni Master Tomas Dagoc para mapagawa sa mga takot kalayo na dyan. Atin ang pabiling lawas na wala. Atong nabati, ang certified KBP member, ang accredited KBP member, si Jao Gumapak, na matod pa sa pagsaksi niya sa lawas sa atong magtutudlo, sa among magtutudlo, matod pa niya, wala madugta og wala gibalsamar. Sa to pa wala gipreserve. O di namutbot ka bindilyo, gawas nga tumutumo ka, butbuton kang dako. Asa dapit ang prueba nga namutbot ka. Dito kang broadcaster Jao Gumapak, kay siya mismo nagingon nga ang lawas sa among magtutudlo, wala gipreserve. Asa kitaon ang imong gingon preserve, sinonimo sa asin ug bulad. Ha? Nakaron, ngano man nga nakabuhi ka ni ana nga mga pagpamulong bindilyo tungod gay migawas gyud sa imong bunganga nga ikaw butbuton busa ang pagtumutumo nimo nga among magtutudlo yasin og gibulad butbot busa atong paminawan nga ikaw mismo gyud migawas sa imong baba butbuton ka ug gani matud pa nimo anis ka sa imong pagkabakakon or pagkabutbuton atong paminawan. Ako bakakon ko. Gaga ko pag-angkon na ako bakakon honest ko. Ako bakakon ko. Okay. Kanya kamong mga sabadistang sumusunod, ganahan mo ana musunod kang bindilyo nga siya butbuton. Anis ay ang pagkabutbuton or pagkabakakon asa siya namutbot. Matod pa niya among giasin ug among gibulad, gisupalpal din sa among gipabati dili man na membro sa PBCM sa Jao Gumapak. Nakaron. Gawas pa niya ana nga siya ni angkon nga siya butbuton, nya anis siya siyang pagkabutbuton. Makadaghan na nga mga higayon nga ikaw magapamulong sa mga malaway nga mga pagpamulong. Atong paminawan kay ato din ipatimbang-timbang sa mga naminaw Brad Rini, Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald. Kini bang iyang mga gibuhian nga mga istorya nindot ba ni paminawon? Atong paminawan ang imong mga malaway nga pagpamulong Pastor Mitchell Bindilio. Luoy kayo ba na usay daganan sa tao na ang Diyos nakikilawas niya. Patayng tao. Ang Diyos nakikilawas niya. Patayng tao. Kaya kayo maglabing-labing mo na. Ano magkayo, maglabing-labing mo na. Ngayon ang iyong asawa, O Diyos, O Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, O Diyos, butangi Diyos, butangi Diyos. Patayng tao. Ligod ka po yan ng Diyos. Ligod ka po yan ng Diyos. Okay? Lupi pa po kayo gitabangan o pulo kabok lalaki ana o sa kababayi. Lupig pa kuno'y napulo kataw gitabangan ana kay ang Dios kuno dili ka po yan. Unya tanawa gud paminawa timbang-timbanga kuno ninyo labi tong tagahinumban kay conversation man to nila sa pagsulti ni Bindilyo nga matud pa sa pagpahayag ni Bindilyo nga luoy kayo ang tao mamatay ang tao kay ang Dios wala gud kuno pagkakapoy dili kuno kapuyan bisan pagtabangan kuno napulo kuno kaya kay di man kuno kapuyan nga tanawa ganing imong malaway nga pagpahayag Bindilyo. Ang imo bang experience siguro sa pagkigilawas ba imong gi-apply imo bitang gidalahad bitaw nimo among magtutudlo angay bagud na nimong isulti sa kanginan sa buhat sa pagkigilawas sa magtiayon nya mingon kag O Dios gibatbatan nimo gistorya ang asawa lugar sa among magtutudlo kay di man kamo ilang among magtutudlo Dios gibatbatan lang nimo gistorya O Dios butangi O Dios tarong na basig mo na ibuhat nimo sa imong partner. Ang partner kung magigilawas ka mingon imong partner, Bindilyo, butangi na Bindilyo. Di ba mao na? Imo lang gipahid sa mong magtutudlo.
Naman kay tigbasa nga babae, pa-confirm ko no, kung mao ba na ilang isulti kon pakighilawasan siya. Wa kay wow sa imong kwan ba, imong partner babae ba, musulti ka ng mga malaway nga mga pagpamulong. Nya ningon pagyud ka. Brother. Bigid ka bastos gyud na tao gyud. Oh, hilabihan pagkabas wa katuman sa imong basahon sa tugon. Wa katuman sa imong agalon nga si Mrs. White sa inyong basahon. Ha? Mga hitabo sa katapusang panahon, pahina si 75, nagingon si Mrs. White, gidili ang pagbinastos, pero ikaw nani mo ang pagkabastos. Gawas nga butbuton ka, gawas nga tumuon ka, malaw ay pagyud ang imong mga gipagpamulong. Unya, ningon ka nga, ang Dios di kapuyan, wa ka mahatag teksto, tagaan kag teksto ana karon. Ato sang susiyon, brother, sa Biblia. Doon na bagyod sa Biblia nga doon ay mga tao nga magasultig, mga malaway, nga mga pagpamulong. Unsa pod ang paghulagway sa Biblia? Kanila nga mga tao nga magapanulti og mga malaway pulong. Determinuhan ka na bra doon ug usa ka buang proibahan nato dinhi sa panultihon 19:1 atong pagbasa nga version kining Kristohanong katilingban nagaingon mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaway sinultihan. Sa to pa doon na gid sa Biblia brad Deber nga doon na gid mamulong ug malaway nga sinultihan. Gihulagway nga buang. Na si Solomon na naghulagway nga buang di ang tawag sa tao kun mamulong og malaway nga sinultihan. Di ba naani mo bindilyo? Ang pagkabuang tungod kay naani mo ang pagkalawayan sa pagpanulti. Kung si David naman ang atong kuhaan sa pagpahayag Brad Robert, kining buang nga malaway og sinultihan unsa pod ang paghulagway ni Haring David niini nga kini si Haring David amahan kini ni Haring Solomon sumala sa pagbayag sa Biblia. Gitawag mo na bradon og kuwanggol, gawas nga gitawag og buang kay naglaway siya naglaway ang iyang sinultihan. Gitawag pud siya og kuwanggol. Dinhi sa akong pagabusahon sa Salmo Kapitulo 94, versikulo 8 sa Kristohanong katilingban. Ingon nini, atong i-plus sa screen. Gingon, hinumdumi ni, kuwanggol nga katawhan, kanus aman mo makasabot mga buanga mo. Tanawa sa pagbayag ni Haring David, ang mga buang lawayan og mga pagsulti giterminuhan ni David og kuwanggol. Sa tuba kuwanggol or buang maura malaw ay ang mga pagpamulong. Kung basahon na sa Biblia ang SD Bible gingon na magsukway diya sa mga ngabil mao puy usa ka buang. Pero matud pa ni Haring Solomon gibasa sa kaubang ministro sa Kristohanong katilingban lawayan og mga pagsulti o mga pagpamulong. Naagid nimo bindilyo ang tanan. Unya, kuwanggol ang pagpahayag pod ni Haring David. Karon ingon ta kung balikan ta kaganina atong i-recall pananglitan ang pahayag niya Brad Deber o diligid pananglitan kay ato mang nabati kaganina nga matud pa niya ang Dios daw di maluya wa na tagay sitas. Kami hatag og private teksto nga sa Biblia ang Dios di gyud kapuyan. Hayon kini Brad Rini sa Biblia nga atong mabasa. Ano ang prueba sa balang kasulatan Brother Ronnie nga ang Dios dili kapuyan? Dinhi sa SD Bible sa Isaias Kapitulo 40 versikulo 28, wala ba ikaw makaila? Wala ba ikaw makadungog? Ang Dios nga walay katapusan siyo ba? Ang magbubuhat sa kinatumian sa yuta dili maluya ni kapuyan walay makasusi sa iyang salabutan. Busa sakto gid pod ang iyang giingon nga ang Dios di maluya walang hatag teksto busa gitabangan nato og teksto para gid nga prueba nga ang Dios di gid ay maluya og di gid di ay giingon nga kapuyan. Pero kinibang pagingon nga dili maluya ni kapuyan, drive out nimo ni patighilawas ang gipasabot ani. Ay radiyag pag kinuwanggol o pag binuang buang. Unya, ni conclusion man ka nga ang Dios di kapuyan. Og mabasa na mo sa Biblia nga ang Dios kapuyan unsa man? Ber. Kung mabasa na mo sa Biblia nga ang Dios kapuyan unsa man? Undang ka sa imong pagkamagwawali. Karon pribahan ta. Brother sa Biblia naabagyot. Magawas nga nabasa sa Biblia ang Dios dili maluya ni kapuyan pero gadipindi na asa siya dili maluya o asa pod siya dili kapuyan. Sa Biblia ba naabagid po'y pagkakapoy sa Dios sumala sa nakasulat sa Biblia brother? Naagid ba doon ato pag-aproibahan dinhi sa ilahang kaugalingong Biblia gyapon SDE nga Biblia dinhi sa Isaias Kapitulo 1 versikulo 13 ngadto 14 pagbasahon nato nagaingon ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang ang insenso mo'y usa ka dulong tanan alang kanako ang bagong bulan ug ang adlaw nga igpapahulay ang pagtawag sa mga pagkatigom ako dili na makaantos uban sa kasalanan ug sa mga maligdong nga pagtigom. 14
ang inyong bagong mga bulan ug ang inyong tinudlo nga mga pista gikaligot-gutan sa akong kalag. Kada sila usa kakasamok alang kanako. Ako, mo na itong punto, gikapuyan na sa pagdala kanila. Unsa man na Benilio? Ingon kang Dios di kapuyan naman lagi mabasa nga matod pa ni propeta Isaias ang Dios namulog ako gikapuyan na. Di na wa ka mag hatag og saktong pangatarungan. Nagbakak ka sa imong kaugalingon nga matod nimo conclusion kadritson nga ang Dios di kapuyan imong gidrive out sa pagkighilawas luoy ang babay kon pagkighilawasan mamatay unya matod pas imong binastos o law ay nga pagpanulti kon ang Dios makighilawas moyon ang iyang gipakighilawasan o Dios butangi o Dios imo man na sigurong buhat lagi diya sa imong partner nga moyon na Bindilyo butangi na Bindilyo di ba mao na karon nabasa sa Biblia nga ang Dios kapuyan. Hay nang dugang prueba Brad Ronald nga ang Dios kapuyan pod. Dili kay kun nabasa mo conclusion ta nga di na gid kapuyan ang Dios kay kun naay mga butang nga ang Dios kapuyan gid pod na o mabasa gid pod sa Biblia. Basa ang dugang prueba sa Biblia Brad Ronald. Ali Brad Ron, akong pagabasahon dinhi sa Zacarias kapitulo 11 bersikulo 8. Ingon ini ang atong mabasa. O gilaglag ko ang tutulo ka mga magbalantay sa karnero sa usa ka bulan kay ang akong kalag gikapuyan na tungod kanila ug ako giayran usab sa ilang kalag. Dugang prueba nga matod pa sa pagpahayag ni propeta Zacarias ang Dios namulog ang akong kalag gikapuyan na. Kapuyan malagi ang Dios. Ay, di mo na kung may laki ka mo experience ka matumuran. Wa man lagi ka ka-explain na. Anong conclusion ka dito? Para lang yun nga maka-atake kag binastos among magtutudlo. Nakaroon kayo na nabasa man sa Biblia nga gikapuyan ng Diyos. Nagawa sa Diyos gagingon nga dili kapuyan. Ang mga nagsunod sa Diyos, ang mga katawan sa Diyos. Mabasa pa po sa Biblia, Brad Rini, nga sila po dili po makapuyan, Brad Rini. Aniya ato pagabasahon Brother Ronnie din sa Salmo kapitulo 105 kapitulo 3 kapitulo 105 versikulo 3 27 37 37 ang gingon. Managhimaya kamo sa iyang balaan nga ngalan, papaglipaya ang kasing-kasing niadtong mga nanagpangita kang hiyuba. Mupostag kadali Brad Rini, matod pa ni Haring David, managhimaya kamo difirado sa iyang masig ka magtotoo o masig katawhan sa Dios nga mao si Hiyuba nga matod pa niya, managhimaya kamo sa inyong balaan nga ngalan, papaglipaya ang kasing-kasing niadtong mga nanagpangita kang hiyuba. Dayon, ang gingon sa Trinity City, yang gipagula sila nga may salapi ug bulawan og sayang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. ang gipasamot ni David kadtong giingon nga maghimaya kamo sa iyang balaan nga ngalan nga matod pa ni Haring David nga og sa iyang mga banay walay mausa nga maluya nga tao. Banay niya adtong giingon nga naghimaya sa ngalan sa balaan nga mausi ba dili po di ay sila mubati og kaluya kay gingon man og sa iyang mga banay sa katawhan nga nag-alagad og Dios matud pa ni Haring David walay mausa nga maluya nga tao. Karon kay wa man magpuy tao nga maluya sumala sa pagpahayag ni David og magminyo sila mga asawa sila luoy pod ang asawa ani bindilyo kay di man pud sila maluya mamatay pod ang asawa nila ani taka malang kayong tao noy do ha taka lang gid kag hubad sa imong kaugalingong paghubad ba ha nakaron say pa na nakita nato ang dakong kabulyasuhan nining pastor sa Sabadista nga naghimo sa mga kabuangan, naghimo sa mga malaway, mo ni among gitubag. Pero ang pagtubag, plastado, dili pod ingon nga gitumpangan ang iyang kabuang nining pastor sa Sabadista. Nagkaroon yata sa sistema sa among dapit nga doon na may basyanan sa Biblia para sa pagpakatao sa Espiritu Santo, gipaningkamutan gidin tao ni Mitchell Bendilio nga iyang supakon og bungkagon. Ha? Mo na gingon nga good to know nga kini mo imong gitagag pagtagad.
Kaya ang tinuod bitaw, every time nga mukawas ka ning tekstuha, among kang ingnon nga di gidi mo kaya diheng bungkagon ang among basihanan. Every time nga motaki ka sa among magtutudlo, di gidi kaya nimo nga bungkagon o pamatud-an nga nasayop minini. Ang amo kung mutatsar ka sa magtutudlo namo, amo kang balikon sa pag-ingon nga ayaw sa tuguti nga ang Espiritu Santo magpakatao. Every time nga mutats ka diyan dapita, kung sa tinuod pagyud nga debate, amo kang ingnon. Bendelio, tugot na ba ka? Uyon ka na ba? Nga ang Espiritu Santo magpakatao, di ba? Di ka mo uyon? Kung mo di ka mo uyon, ayaw nigbuhi. Nagyunsan ni mo ni sa pagdepensa. Basahon sa nako ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 sa English version nga Biblia nga giingon nga is the Holy Bible. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his estate. Naa diha ang second child nga mutindog ug mupuli. Kay kung basahon sa atong pinulungan, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata, second child nga mitindog puli. Katong second child mutindog ug mupuli. Karon gi-question ta niya, Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini ug Brad Ronald, nga kana ba daw kay iya mang gigamit ang mga bersyon sa Biblia, gibasa niya ang Ecclesiastes 4:15 gilapos 16, kay na may hari dina nga pulihan. Gi-question ta niya, kay matod pa niya, si Kristo ba kuno ang hari nga pulihan? Atong gitubag, oo, si Kristo nang hari nga pulihan. Pero unsa iyang kisi-kising depensa, dili daw si Kristo ang hari nga pulihan. Kay gisabot ni Mitchell Bendilio nga ang pagkahari dinhi nga pulihan kalibutanon nga pagkahari, samantalang si Kristo ang pagkahari matud pa nimo dili man iya nining kalibutanan. Atong paminawan og nigamit pud siya teksto Brad Deber, Brad Robert, Brad Rini ug Brad Ronald. Atong paminawan Niya pa mga kaigsuonan, giangko nila nga si Kristo daw gyud hari. O ni ang hari daw diha si Kristo gipasabot. Ang hari daw diha igsoon, si Kristo gipasabot daw, giangko nila. Tinuod ba nga si Kristo hari? Juan 18, versikulo 36 o 37. Atong basahon nga si Kristo hari ba gyud? Juan 18:36 o 37 basa. Nagaingon, si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili sa iya iniining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan muaway unta ang akong mga alagad aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana. Okay, 37. Ug si Pilato mingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Ug alang niini ako nagpakatawo, ug alang niini mianhi ako sa kalibutan aron magapanghimatuod ako sa kamaturan. Ang tanan sila nga iyang kamaturan nagapatalingog sa akong tingog. Tanawa, ang Ecclesiastes 4:15-16, ang hari nga gisgutan, hari nining kalibutana, apan si Kristo ang iyang pagkahari, dili niining kalibutana. Ang hari nga gisgutan, hari nining kalibutana, apan si Kristo ang iyang pagkahari, dili niining kalibutana. okay, karon mao nitoy depensa niya nga dili daw si Kristo ang gipasabot nga hari nga pulihan tungod kay kanang Ecclesiastes 4:15-16 iyang gisabot nga hari na nga kalibutanon, samantalang gibasa niya ang Biblia nga si Kristo dili daw hari nining kalibutana. Balikan ta sa pagbasa ang gigamit niya nga teksto Brad Dever og ato ning tagsa-tagsaon sa pagpasamot kining mga bahina sa iyang pag-counter sa Ecclesiastes 4:15 o 16 nga dili daw si Kristo mo ipulihan nga hari diha. Ato pagkabasahon ba doon, dinhi silang kaugaling ng Biblia. Isdi nga Biblia, dinhi sa Juan 18:36. Iuna lang ito pagpa-display no, isunod lang 37. Okay. So balik ta sa Unahon tang 36 at unang sunod ang 37. Nagaingon. Si Jesus mitubag, ang akong pagkahari dili iya niining kalibutana. Kung ang akong pagkahari iya pa niining kalibutana, nan muaway unta ang akong mga alagad.
aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong pagkahari dili gikan niining kalibutana. Di man ang tanga sa pagpahayag ni Ginoong Hesus kamo po gigamit ni Bendilyo nga teksto sa Biblia namulong ang atong Ginoong Hesus og miingon ang akong pagkahari dili iya niining kalibutana. Sa diyang gipangutana siya Brother ni Pilato, unsa bay tubag sa atong Ginoong Jesucristo sa pangutana ni Pilato? Ato ipadayon bradon dinhi sa 30 City. Ug si Pilato miingon kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag kaniya, sumala sa giingon mo, ako hari. Ug alang niini ako nagpakatao, ug alang niini mianhi ako sa kalibutan aron magapanghimatod ako sa kamaturan. Ang tanan sila nga iya sa kamaturan nagapatalingog sa akong tingog. Busa confirm tuod sa atong Ginoong Jesucristo sa diyang gipangutana siya ni Pilato nga siya hari ba di ay nitubag si Kristo nga sumala sa gingon mo ako hari. Pero kung balikan ta ang 18:36 sa Juan, gitinaw sa atong Ginoong Jesucristo, giyang gipamugatan nga matod pa niya, ang akong pagkahari dili niining kalibutana. Kung balikan ta ang pagpayag sa 18:36 sa Juan. Mao ni dayon gidakop ni Mitchell Bendilyo nga dili daw si Kristo nang hari nga pulihan. Kay kanang hari daw diha nga pulihan sa Ecclesiastes, kalibutan nga pagkahari, samantalang si Kristo dili daw hari niining kalibutana. Agoy do, mo ni gingon nga wa gid ka kasabot niini. Ang pag-ingon ni Kristo nga ako matod pa ang akong pagkahari dili niining kalibutana. Conclusion ka nga di lugar si Kristo gid hari sa kalibutan. O basahon ta ni sa laing version sa Biblia, Brad Robert. Kining Juan 18:36 giunsa na ni sa pag-explicar para nga atong ipatinaw sa mga naminaw nga nasaypan ni Bendilyo kini nga iyang ingnon nga si Kristo dili ng hari nga pulihan sa 4:15-16 sa Ecclesiastes. Kung basahon sa laing version sa Biblia giunsa na sa pagpayag ang Juan 18:36. Ingon na niyang nakapahayag berdon sa Kristohanong katilingban sa maulang gihapon 18:36 sa Juan. Ingon na niyang nakapahayag, og si Jesus mitubag, ang akong pagkahari wala magagikan sa kalibutan. Kung hari pa ko sama sa mga hari sa kalibutan, ang akong mga gwardya makig-away sa pagluwas nako aron dili ko ikatugyan sa kamot sa mga Hudiyo, apan ang akong pagkahari wala magagikan dinhi. Busa ang buti pasabot dahil sa pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo nga matod pa niya ang akong pagkahari dili iya nining kalibutana. Ang buti pasabot di ay mga igalag makaigsunan nga ang pagkahari di ay sa atong Ginoong Jesucristo wala magikan dinis yuta, wala magikan dinis kalibutan. Konklusyonan nga dili po siya mahimong hari sa kalibutan. Bisan pa maningon siya nga ang akong pagkahari dili iya nining kalibutan na ang bot ipasabot ang gingog dili iya nining kalibutan na dili bagikan sa kalibutan ang pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo. Nakaron tungod kay natong Ginoong Jesucristo ang pagkahari niya dili man di ay naggikan sa kalibutan o naggikan sa yuta. Kay lahi ra ba ang hari nga kalibutanon o ang hari nga langitnon? Ang hari nga kalibutanon dili tulodhan. Example sa hari nga si David o si Solomon dili na sila ludhan. Mo nang hari nga kalibutanon. Pero kang hari nga langitnon ludhan na mo nang gi-differentiate sa atong Ginoong Jesucristo. Nga iyang pagkahari dili gikan sa kalibutan. Di modo ang pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo gikan sa kahitasan or langit. Muna kay gikan man sa kalangitan o kahitasan ang iyang pagkari, munang ang tanang tuhod nga nasa langit, dinhi sa kalibutan o ilalo man sa kalibutan, muluhod yun sa atong Ginoong Jesucristo. Gipakita ang iyang pagkari lahi sa kalibutanon nga pagkahari. Asang prueba nga atong mabasa sa Biblia, Brad Diber, nga ang tanang tuhod sa kalangitan o tuhod sa kalibutan muluhod yun sa atong Ginoong Jesucristo. Dinhi bradon sa Kristohanong katilingban, dinhi sa Filipos 2:10 nagaingon atong pagabasahon sa ingon sa ngalan ni Jesus muluhod
ang tanang tuhod sa kalangitan, sa kalibutan, o taliwala sa mga minatay. Tanawa, ang sistema tungod kay si Kristo, ang iyang pagkahari, wala man daw maggikan sa yuta o sa kalibutan. Ang tanang tuhod matod pa sa pagpahayag sa Biblia, sa kalangitan, tuhod o kaliwala sa mga minatay, muluhod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Karon, nga ang tuhod sa kalangitan, tuhod sa kalibutan, o tuhod kadtong sa tanang mga minatay ngano mang ludhan ang atong Ginoong Jesucristo. Brother Rini, unsay bala ang rason? Ang balaan nga rason ana Brother Ronnie tungod ludhan si Ginoong Kristo tungod kay siya Dios. Dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 8 aga akong pagabasahon nga Biblia, ang buhing pulong nagaingon, ayaw gayud kalimti ang kahibulungang kamaturan nga si Jesucristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David og siya Dios si Kristo sumala sa kamaturan nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. Busa nga to di ang Ginoong Jesucristo matinaw sa pagbayag ni Pablo nga siya Dios. Mao ang Kristo sa mga to sa Kristo Dios. Ha? Karon Bindilyo nga dili daw si Kristo ang hari nga gipasabot sa Ecclesiastes 4:15 og 16 tungod kay ang atong Ginoong Jesucristo hari man lang nga iya ning kalibutan na sa walay pagpakasabot nga ang gingon nga hari ni Kristo dili iya ning kalibutan na nga wala ba si Kristo maggikan ba sa yuta ang iyang pagkahari. Nakaron balikan ta ang tayag ni Pastor Mitchell Bindilyo para matisok sa mga naminaw nga nasaypan niya. Kanap! 16, ang hari nga gisgutan, hari ni ining kalibutan na, apan si Kristo, ang iyang pagkahari, dili ni ining kalibutan na. Si Kristo, ang iyang pagkahari, dili ni ining kalibutan na. Matinaw kayo ang iyang pagpangugat yun nga si Kristo gid mao ang gipasabot nga dili hari sa Ecclesiastes, kay ang hari nga iyang gisabot, kalibutan nga hari, samantalang nga atong Ginoong si Kristo, ang iyang pagkahari, dili iyan ining kalibutan na. Ato nang gi-explain nga ang pagkahari ni Kristo, ang buti pasabot wala maggikan sa kalibutan o sa yuta. Og nabasa po na karon Ronald, kung mag-isgot ang Dios, ang Dios ba hari sa tibok kalibutan o dili? Hari gyud Bradron. Sa ato ba ang pagpahayag Brother Donald? Ani Bradron akong pagabasahon, pero ang akong basahon na Biblia kining Kristohanong katilingban na Biblia. Dinhi sa gipahayag ni David sa nakasulat sa Salmo kapitulo 47 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Ang Dios hari sa tibok kalibutan. Awiti siyag mga himno sa pagdaig. Unsa daw Brad Ronald ang imong nabasa mahitungod sa Dios? Ang Dios hari sa tibuok kalibutan. Tuwa na pagkatinaw. Musa kanang Ecclesiastes 16 nga among giansiran sa pangutana mo Bindilyo si Kristo bang hari? Si Kristo gyud ang hari diha nga pagapulihan. Kaya ang pagka-Diyos sa Amahan, pagka-Diyos ni Kristo, o pagka-Diyos sa Espiritu Santo. Hari sa kalibutan, hari sa tibok kalibutan. Nagkaroon niya pa yung gidugang nga pamahayag Brad Rene, Brad Diber, Brad Robert, o Brad Ronald. Nga kini daw pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo, dili daw ni mapulihan atong paminawan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan, og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan, kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Bisag diha lang. Bisag diha
gibuhian ni Mitchell Benilio, pastor sa Sabadista, ang pagkahari daw ni Kristo dili daw pwedeng mapulihan. Dugang po dahil nga iyang ipamahayag, dire ka na mo nga iyang gibirahan nga mga ministros PBCM, matod pa niya, ang mga PBCM daw, guyod-guyoron daw namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot. Nga naman kuno nga, guyoron namo ang Biblia sa among kagulingong pagsabot, kay matod pagod niya dire ka na mo, wala kuno kami nagtuon og hermeneutics. Atong paminawan. Parebas PBCM ba? Ang Biblia, guyuro na to sa atong gusto. Kapataka lang igsoon. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa man gud kagi ni matawa ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Oh, klaro kayo. Guyoron daw gusto. Kaya nga wala daw ta nakatunog hermeneutics. Nagpataka lang ka ana. Amo nang gitubag nga kining among gibuhat hermeneutics ni ngano man unsa ba diya gihatag nga kahulugan sa sa referensya Brother nining pulong hermeneutic. Kamatod pa nining pastor sa Sabadista wala kuno kita katuon og hermeneutics. Atong ano na doon, kining usa sa referensya na to, Merriam-Webster Dictionary, kining pulong hermeneutic. Atong pagabasahon, ang gihatag nga definition, usa sa gihatag nga definition, nagaingon, no? A method or principle of interpretation, nga kung sa Bisaya, usa ka pamaagi o baruganan sa paghubad. Unya wala may hermeneutics bindilyo nga ang hermeneutics interpretation na method of interpretation. Bila ka mudawat sa among hermeneutics. Kami po di pud mi mudawat sa among hermeneutics. Ayaw pagpangambog nga wa mi katuon. Tanan nga mga pastor o unsa man ang katungdanan diha sa simbahan nag-hermeneutics kay naa sila ilang doktrina, kay naa sila interpretation sa Biblia. Ang problema naman sa pagsusi kinsa ang nakatunong sa pagsabot sa Biblia haron nga mahusto ang hermeneutics. O diha pa lang ganin dapita, ana nagyama-yama ka na, hambugiro ka na, kami wa magtunog hermeneutics. Natanawag karon ng imong hermeneutics, duhagan pag nato. Balikan ta ang pag-ingon niya, ang mga higalag mga kaigsunan nga ang pagkahari daw ni Kristo dili gid daw mapulihan para makisok gyud sa mga naminaw. Wa man di siya mamutbot. Atong balikan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan. Og ang pagkahari ni Kristo dili pwedeng mapulihan kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Okay. Kay ang iyang pagkahari walay katapusan. Dili gid daw mapulihan ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo kay iyang pagkahari walay katapusan. Paminawon pa gyud nato ang dugang niya nga gibuyan nga matod pa niya niundang kuno tagwali ni Kristo kay atong gipulihan ni Tomas Eugenio kay si Kristo daw dili hingpit. Atong paminawan. Niundang silang walin Kristo kay dili hingpit iilisan og Tomas. Si Kristo dili ilisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Atong nabati. Niundang kuno migwali Kristo kay si Kristo kuno gipulihan sa among magtutudlo nga si Tomas Eugenio kay si Kristo dili hingpit. Gi-challenge bitaw ko nako Benilo sa nang laban mga programa asa mabasa o asa nimo gikuha ipabati nga nagingon mi nga si Kristo dili hingpit og imo nang mapabati mundang migwali. Nakaron anhita sa atong nabati nga Benilyo nga dili pwedeng pulihan si Kristo ang pagkahari sa atong Ginoong Hesukristo dili pulihan. Butbuton ka. Klaro mong pod kay atong nabati sa unahan angkon man nga butbuton ka, bakakon ka nya anis ka sa imong pagkabakakon. Karon basahon na to Brother, tinuod ba gyud nga atong Ginoong Hesukristo dili kapulihan. Unya kon mabasa nga kapulihan sa ito ba na mutbot ni Sibit Silbendelio o pulihan man kinsa pod ang kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Espiritu Santo na siya, brother. Niya mismo gud ba gud sa kaugalingon nga ba gyud ni Hesukristo ang namulong ni ini nga pulihan gyud siya. Dinhi sa ang pulong sa Dios sa atong pagbasahon sa Juan 14:25 ngadto 26 nagaingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. 26. Apan kun makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan. Puli kanako Bisag diha lang brother. Unsa imong nabasa? Niingon si Ginoong Hesukristo nga puli niya ang Espiritu Santo. Inyong Benilyo ang paghari ni Kristo dili pulihan. Samantalang sa Biblia mismo ang atong Ginoong Hesukristo may namulong nga siya pulihan. Ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Kumusta man do? Benilyo, kumusta man ang atong hermeneutics? Atong ipakita ang gingon nga hermeneutics ni Benilyo. Dili ka ni imong hermeneutics mahimo ning bulatics.
dili kaning imong hermeneutics mahimo ning atik-atics. O baka dili ka ng imong hermeneutics na himong sinuitik. Nga nang ningon mig sinuitik ang imong hermeneutics, nisaway ka diri ka namo. Samantalang kami man lagi mo naghatag gustong interpretation sa Biblia. Ingon ka nga dili pulihan si Kristo. Nga naman na ginamulong man si Kristo nga pulihan siya. Be, kang tira na unya. Nagsunod man ka sa programa. Kang tira nga sayop ning giingon sa pagbayag ni apostol nga si Juan nga matud pa niya si Kristo namulong nga ipadala ang magdadasig nga puli kanako nga wala lain mao ang Espiritu Santo. Na kumusta man? Ha? Now, kumusta man ang imong hermeneutic? Atong gipakidlap-kidlap kay makita bo sa screen ang hermeneutic. Sa ako nang gingon dili na hermeneutic nang imo, kundi bolatics. Unsa pa? Atics. Unsa pa? Sinuitic. Nakaron, mutiktok tag kadali. Ato sang ipakita ang TikTok kay grabe na ba ni si Manaway na din ato nga pitok-pitok kun ta patanawon tang imong hulagway sa mga nagsudong nga nagsunod sa atong Facebook live kung kinsay nagpitok-pitok mga higalag mga kaigsunan. Atong tanawon TikTok sa ta. Friend. Hi friend. Pitok ka naman. Kasi tanaw na ako. Kasi pitok. Ay. Manalos. Lingo-lingo sa mga tao. Sana mo po nindaon. Ay, Reverend Charlie. Ay, Reverend Charlie. Pitok magmatamba. Ayaw pitok. Pitok magmatamba. Ayaw pitok. Ayaw pitok dia. Pitok ba? Okay, sagya lang. Ang atong pag-TikTok nining pastor sa Sabadista Mitchell Gundilio. Ayaw pitok-pitok pero yung mata tanaw nimo to nasulirap nga to si babaw. Di ikaw nagpitok-pitok. Karon niya, hapit na atong oras, ako na lang ning basahon ang mga prueba nga pag-ingon niya nga niundang kuno migwali kay among giingon nga si Kristo daw dili hingpit. Perting bot-botonan nimo. Niya, ang pagpayag ni Pablo nga sila mismo nasayad po sa pag-explicar nga dunay kapuli gyud nga wali pod nga ang wali dili na Kristo kag explicar ni Pablo ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili to kahimpitan. Basahon ko natay Biblia ang hiligaynon nga Katolikong Biblia. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 gingon sa pagbayad ni Pablo. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pahimpit pero kung himpit mag-abot ang indi himpit magataliwan. Question: unsa tong pulong sang Dios nga naa nila ni Pablo nga ilang giwali? Iskot nagwali ha, pulong sang Dios nga ilang giwali pero dili hingpit og magataliwan or mawala. Unya pulihan pod init-abot sa hingpit. Roma 10:17 sa Biblia ang Katoliko gyapon nga hiligaynon ang tubag ni Pablo kun unsa ang mensahe nga ilang giwali pero dili hingpit. Roma 10:17 gingon, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios bendilyo. Kay ang pulong sang Dios mo ilang giwali dili hingpit og mawala. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Muna ang naningon mi nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo dili magpadayon kay dili hingpit. Wa mi mo ingon nga si Kristo dili hingpit. Usbora ko. Wa mi ingon nga si Kristo dili hingpit kundi ang pagwali sa iyang ngalan mo dili hingpit. Karon brad Rene, tungod kay dili man hingpit ang pagwali sa ngalan ni Kristo, unsa man ang iwali? Walay lain katong kapuli nga maong Espiritu Santo o kay ang kapuli man nga Espiritu Santo mo na iwali na ba sa Biblia nga mga tao nga magwali na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Doon agad brother Rene, dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ug ang pagbasahon nga Biblia is ni Bible o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapaybalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. Og sa walay ko kaula mananining maungtag na tungod kay aniya kanamo ang bulaton kay kami lang ang nagwali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga among gipaila ang Espiritu Santo sa katumanan nga magpakatao Master Tomas D. Eugenio Sr. Napupos na nga mga oras mga kaigsunan kami manginawag nga nasabtan ninyo ang mga kamotoran. Sundi kami ninyo sa sunod nga Domingo o kami manamilit na sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Danilo Mangalos ingon man sa mga kaubang magwawali o ebanghilista. Ug kinusab si Brother Robert Kunsad. Ug
ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Kinausab si Brother Rene Telebrico nga moingon na labang dagan sa salamat sa iyong pagtanaw ug pagpaminaw ug mayong Domingo kanatong tanan.